Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga moabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Maayo nga hapon kanatong tanan, dalaygo ng Dios na ining kapunon nga niya na usab kita nining atong tulumanon ang pulong sa Dios og dinhi ato nga pagahisgutan ang balaan nga pulong sa ato nga Ginoo, ang ato nga manluluwas, ang ato nga labaw nga makagagahom. Og dinhi karon nga hapon ato nga pagatan-awon ang usa ka importante na usab nga topiko gikan sa iya nga pulong og labi pa ang bahin sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Siya nga mao'y nagluwas kanato, siya nga mao'y naghatag kanato sa grasya, sa kaluwasan diin kita nakaangkon o kinabuhi nga walay katapusan. Siya nga nagsakripisyo alang sa atong kaluwasan. Siya nga naghatag sa iyang kaugalingon aron kita mapasaylo sa atong mga kasalanan. Siya si Ginoong Hesukristo nga mao'y atong pagahisgutan karon. Busa importante kaayo nga ato kini nga pamation og atong pagatagaan og pagtagad og usa ka importanteng panahon nga ato gayud nga igahin para sa pagkahibalo kung kinsa gayud kining ato nga mangluluwas. O kini ngaron nga hapon ato nga paminahon kining importanteng bahin sa paghisgot sa iyang pagkadiyos o iyang pagkatao. Karon ako na nga pagabasahon ang ato nga teksto nga atong kuhaan sa primary nga source. Daghan kita pagkuhaan karon nga mga bahin sa Biblia apan aniya ang pinakauna nga atong pagatagaan o pagtagad sa pagbasa aron kita gayud makahibalo unsa o kinsa kining atong Dios. O karon akong pagabasahon diha kaninyo kining kapitulo 1 dinhi sa basahon nga sa Ebanghelyo ni Juan. Akong pagabasahon kapitulo 1 ngadto sa 14. Sa sinugdan diha ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Kini siya diha sa sinugdan uban sa Dios. Ang tanang butang nagahimo pinaagi kaniya ug kun wala siya walay bisan unsang butang nga nahimo ni adtong nahimo na. Diha kaniya ang Ginoo ug ang ginabuhi mao ang kahayag sa mga tao. Ug ang kahayag nagadanag diha sa kangitngit ug ang kangitngit wala nagatugkad niini. Dihay usa ka tawo nga gipadala gikan sa Dios kang kinsang ngalan mao si Juan. Kini siya mianhi ingon nga usa ka saksi aron sa pagmatuod sa kahayag aron ang tanang tawo pinaagi kaniya unta motuo. Siya dili mao kadto nga kahayag apan gipadala aron sa pagpamatuod ni adto nga kahayag.
kadto mao ang matuod nga kahayag nga nagadan-ag sa matag tawo nga nagaanhi sa kalibutan. Siya dinhi sa kalibutan ug ang kalibutan nahimo pinaagi kaniya ug ang kalibutan wala nakaila kaniya. Siya miadto sa mga iyaha ug ang mga iyaha wala midawat kaniya. Apan ingon sa kadaghan sa midawat kaniya ngadto kanila mihatag siya og katungod sa pagkahimong mga anak sa Dios, bisan ngadto kanila nga nagtuo sa iyang ngalan, nga nagahimugso dili sa dugo ni sa kabubuton sa unod ni sa kabubuton sa lalaki apan sa Dios. Ug ang pulong nahimong unod ug mipuyo uban kanamo ug among nakita ang iyang himaya. Ang himaya ingon nga siya sa bugtong gipagkatao sa amahan, puno sa grasya ug kamatuoran. Amen. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang balaan nga pulong magaampo kita. Amahan namo nga langitnon, salamat ni ini nga kahigayunan nga kami makahisgot ilabi na sa persona sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo. Karon nga panahon daghan ang wala makaila kaniya. Nakadungog sa iyang ngalan, nakahibalo kinsa siya og unsang iyang gibuhat, apan walay relasyon diya kaniya, tungod kay wala nila mailhi siya nga imong gipadala para kanamo. Nagampo kami amahan nga ikaw magahatag sa kaalam, ang balahang espiritu mo'y magtudlo kanamo karon nga hapon, ug tagai ang matag usa ug salabutan nga makadawat sa maayo nga balita nga labaw sa tanan ang amo nga kaluwasan diha lamang kang Ginoong Jesucristo. Panalangin ang matag-usa, pasaylua kami Ginoo sa among mga kasalanan o hinaot nga ikaw mutagbo sa among mga panginahanglanon, katong mga naaadiha kanimo, mga Kristohanon, kami imong pagalig-onon, ang mga wala pa makaila sa imong bugtong anak, Ginoo, hinaot aduna ikaw ikaluoy nga moabri sa ilang kasing-kasing aron makaila kinsa si Ginoong Jesucristo sa ilang kinabuhi. Kini Ginoo mong ginaampo, ginahangyo, pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo. Amen. O magapadayon kita sa ato nga tulumanon ang pulong sa Dios. Kini ato nga pagahisgutan bahin sa pagkatao o ang pagka-Dios ni Ginoong Jesucristo. Karon nga panahon daghan ang mga grupo, mga denominasyon o bisan pa mga kulto nga ang ila nga pagkahibalo o pag-ila sa persona ni Ginoong Jesucristo daghan ang sayop o dili sibo sa pulong niya. Busa ato nga tan-awon karon sibo sa pulong sa Ginoo, unsa manggayud kinsa manggayud si Ginoong Jesucristo. Ug ato kining tan-awon aron ato gyud nga mailhan siya, aron ato siyang madawat ug maangkon isip atong personal nga mangluluwas og Ginoo. Dili kita magapanghinambog nga kita lang ang nakahibalo. Ang katuyuan sa atong pag-ila kinsa siya maong paghigugma kaniya, pagsunod kaniya ug pagdawat kaniya nga atong mangluluwas og ato nga Ginoo. Dili kinahanglan nga adunay usa ka denominasyon, usa ka relihiyon, usa ka simbahan ang mapasidunggan. Walay bili ka ng tanan. Ang atong pagkahibalo sa kung kinsa si Ginoong Jesucristo mao gyud ang pagkahibalo nga siya mao lamang ang bugtong makaluwas kanato ug sa atong pagpangayog pasaylo diha kaniya ug pagdawat kaniya isip atong mangluluwas atong nga Ginoo kita makaangkon og kinabuhi nga walay katapusan. Mao lamang kanang atong tumong mga higala. Busa hinaot nga kamo karon maminaw og inyo nga pagampuan, masabtan ninyo. Dili kita gusto og debate, dili kita gusto makiglalis. Ang atong gusto kita makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Karon natong tan-awon dinhi nga sa una pa nga mga panahon kaniadto pa lang daan sa pipila ka mga tuig human namatay si Ginoong Jesucristo og nalubong og nabanhaw og misaka balik ngadto sa langit. Daghan na ang mga kasaypanan sa pag-interpretar kung kinsa siya. Ato karon nga tan-awon i-revise nato, i-review nato kadiot. Ato na kining naisgutan kaniadto apan ato nga pag-ausbon ug atong pagkatan-awon sama ni adtong panahon sa pagsulat ni Juan sa iyang mga epistola o sa mga sulat niya sa unang Juan, ikaduhang Juan o ikatulong Juan. Kaniadto sa dihang siya nagasulat niini andadunan nay pag-atake sa persona ni Ginoong Jesucristo. Ang katong mga katawhan nga nagaatake mao katong mga gitawag o mga Docetists o mga Gnostics.
Sila tan-aw kang Ginoong Jesucristo nga usa lamang ka espirituhanon nga persona o dili usa ka tawo. Busa katong Kristo, katong Jesus nga gilansang sa krus ug namatay, dili katong mao ang Kristo, dili mao ang Misaya. O mao nga miingon si Juan dinhi sa unang Juan 4 ug ato kanang pagatan-awon, iyang giklaro dinhi kung kinsa gayod si Ginoong Jesus Kristo. Og dinhi sa unang Juan 4, 1 ngadto sa 3, miingon si Juan, mga hinigugma, ayaw tuuhi ang matag espiritu o mga magtutudlo, apan sulahi ang mga espiritu kung sila iya ba sa Dios, tungod kay daghan mini nga mga propeta nga nanungha sa kalibutan. Pinaagi niini makaila kamo sa espiritu sa Dios, ang matag espiritu nga nagasugid nga si Jesus Kristo mianhi diha sa unod iya sa Dios. Mianhi diha sa unod iya sa Dios. O ang matag espiritu nga wala nagasugid nga si Jesus Kristo mianhi diha sa unod dili iya sa Dios. O kini mao kanang espiritu sa Antikristo nga may tungod niini kamo nakadungog nga muanhi gayud og bisan karon kini ani ana sa kalibutan. Ug mao kana ang gisulti ni Juan tungod kay kaniadto kini nga mga Gnostics o mga Docetists, mga tao nga nagaatake sa persona ni Ginoong Jesucristo, mingon siya lamang usa ka espiritu. Ang iya nga pagka-Dios nakabase lamang sa iyang espirituhanon nga kinaiya. Ang tao nga gilansang didto dili mao ang ato nga mangluluwas. O giingon dinhi, giklaro dinhi ni Juan nga kung kita magatuo sa ka Kristo nga wala ipadala dinhi sa kalibutan nga nahimong unod, dili kana mao ang kamatuoran, mao kana ang kinaiya og pagtuo sa mga antikristo. Karon diha sa pipila ka mga tuig, mga ikaduhang siglo, aduna usab usa ka pagtulun-an nga gitudlo nga usa ka bakak nga pagtulun-an ug mao katong gitudlo sa mga Ebionites. Ang mga Ebionites mao kana ang nagatudlo nga si Ginoong Jesucristo sukwahi sa gitudlo sa mga Gnostics, siya 100% nga tao. Apan ang problema kay ang mga tao nga nagtudlo niini, ang mga Ebionites, wala mo to nga siya Dios. Siya lamang usa ka tao o nahimong usa ka maayo nga magtutudlo, maayo nga nagahatag sa iyang kaugalingon para sa mga katawhan ug mao kato usab ang kasaypanan. Panghimakak kana ni Irenaeus nga maoy usa ka estudyante ni Polycarp, nga si Polycarp usa usab ka estudyante ni Apostol Juan. Aduna pay usa og human ni ana sa pag-abot sa ikaupat nga siglo, adunay dako kaayong katudloanan nga hatag og dako nga problema sa simbahan tungod kay kini nga mga Arians o Arianism, mao kini ang mga katawhan nga nagtudlo na usab sukwahi sa ginatudlo sa pulong sa Dios. Sila nagaingon, yes, si Ginoong Jesucristo 100% nga tao, apan mingon sila dili siya pwede nga 100% nga Ginoo. Siya 50% lamang nga Dios. Ug mao kana ang ginatudlo sa uban nga mga kulto karon. Siya tao lamang, apan dili siya sama sa Amahan, dili siya 100% God, dili siya usa ka Dios nga sama sa Amahan nga maoy nga walay sinugdanan ug walay katapusan. Siya lamang 50% nga Ginoo, gamay nga Dios, small g God. Ug mao kana ang daghang katudloanan karon sa daghang mga kulto sa palibot. Apan mingon ang pulong sa Dios nga atong nabasa kaganina, giklaro kayo sa sulat ni Juan sa iyang ebanghelyo sa kapitulo 1, iyang giklaro dinhi nga si Ginoong Hesus mao ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios kini siya diha sa sinugdanan uban sa Dios. Og ang pulong nahimong unod og mipuyo uban kanamo og among nakita ang iyang himaya. Ang himaya ingon nga iya sa bugtong gipakatao sa Amahan, puno sa grasya og kamatuoran. Aduna pay daghan nga migawas
sama sa mga Apollinarians. Mga Apollinarians mihatag sa sukwahi na usab. Ingon sila dili siya 100% nga tao, 50% lang apan ang ilang nga claim siya usab 100% nga Ginoo. Usa-usab kasayop nga pagtulunan. O miabot usab ang mga Nestorians. Ang mga Nestorians nag-claim, sayop kamo tanan, kami ang tinuod o iyang gihimo tinuod usa ka maayo nga pagtulunan nga sama sa gitawag nato karon nga maoy Orthodox faith o mao ang kamatuoran nga pagtuo. 100% si Kristo nga Ginoo, 100% siya nga tao. Apan ang problema kay wala sila mga tuo usa lamang ka persona. Duha ka persona si Kristo o sa ka persona isip Dios o sa ka persona isip tao. Apan dili usab ka na mo'y giingon sa pulong sa Dios. Mao nga miabot na usab ang usa ka grupo nga gihinganlan og mga Eutychians. Ang mga Eutychians nagaingon nga dili pwede nga duha ka persona usa lamang ka persona ug tungod ni anang pagtuo nila nga usa lamang ka persona ang ato nga Dios, ang ato nga mangluluwas, siya 50% nga Dios, 50% nga tao. Usa-usab kasayop nga pagtulunan ug wala gayon makuha pa ng Dios nagagiya sa mga magtutuo kaniadto og pinaagi sa ilang paghimo sa usa ka tinuod gayon nga pagtulunan sibo sa pulong sa Ginoo na kit-an nila o na padayag nila og gitindugan sa simbahan nga mao gayud si Kristo 100% God, 100% man, usa lamang ka persona. Unsaon man ang kapagkahitabo nga pwede ba ang usa ka persona mahimong 100% God, 100% man, mao kana ang ato nga Ginoo. Busa ato kana nga pagadawaton, pagatuhan, pagailhon og angkunon tungod kay siya Dios 100%, tao 100%. Ato una nga paminawon kining usa ka lawiton sa ato nga pagpadayon ni ining atong tulumanon karon. Usa ka lawiton, His name is wonderful. His name is wonderful. His name is wonderful. His name is wonderful. Jesus, my Lord. He is the mighty King, Master of everything. His name is wonderful. Jesus, my Lord. He's the great shepherd, the rock of all ages. Almighty God is He. Bow down before Him, love and adore Him. His name is wonderful, Jesus, my Lord. Ang pulong sa Dios. Magapadayon kita sa ikaduhang bahin ni ining atong tulumanon karon. Ug ato nga nahibawan nga daghan nga mga bakak nga mga pagtulunan ang gitudlo kaniadto bahin kang Ginoong Hesukristo. Karon atong tan-awon ngano man gyud nga ato siyang mailhan o makit-an o madawat o maangkon nga Dios 100%. Mao kanang ato nga tan-awon ug ato nga pagadawaton ug matud pa sa pulong sa Ginoo siya gayud Dios tungod kay ang iya nga pangalan langit nun, balaanon. Aduna siya mga balaanon nga ngalan, ang iya nga ngalan nagahisgot gayud nga sa Dios. Atong tan-awon kining Juan 20:28 din mao kini ang gisinggit ni Tomas sa dihang iyang nakita si Ginoong Hesukristo sa una nga pagpakita ni Ginoong Hesukristo human sa iyang pagkabanhaw. Wala motuo si Tomas. Apan niini karon nga pagpakita ni Ginoong Hesukristo iyang isultian si Tomas, ikabot diri ang imong tudlo ug tanawang akong mga kamot ug ikabot diri ang imong kamot ug isulod kini ngadto sa akong kilid ug ayaw pagpakawalay pagtuo apan pagmatinuohon. Ug unsay gisulti ni Tomas, mitubag si Tomas ug miingon ngadto kaniya, akong Ginoo ug akong Dios. Og klaro kay na nagisulat sa pulong sa Ginoo. Aduna pa lain dinhi nga higayon dinhi sa Hebrews 1:8.
o ato kana nga makit-an kaganina ato nang gibasa ang bahin sa John chapter 1, Juan 1 o giklaro dito nga siya Dios, og dinhi sa Hebreohanon 1:8 miingon ang pulong sa Ginoo, apan ngadto sa anak siya nagaingon ang imong trono o Dios. Hangtod sa kangturan usa ka setro sa pagkamatarong ang setro sa imong gingharian. Titus sa Titos 2 sa sulat ni Pablo ngadto kang Tito sa kapitulo 2:13 miingon ang pulong sa Ginoo nga nagapaabot niining bulahang paglaom og sa mahimayaon nga pagpakita sa dakong Dios ang atong manluluwas nga si Jesus Kristo. Mao kaning sulat ni Pablo ngadto kang Tito. Klaro kaayo, di ba? Dakong Dios og atong manluluwas nga si Jesus Kristo. 1 John 5:20, unang Juan 5:20 og dinhi usab giklaro ni Apostol Juan kinsa gayod si Ginoong Jesucristo, ingon dinhi siya sa iyang sulat, og kita nasayod ngang anak sa Dios mianhi og naghatag kanato og usa ka salabutan aron kita makaila kaniya nga tinuod og kita anaa kaniya nga tinuod bisan diha sa iyang anak nga si Jesus Kristo. Kini mao ang tinuod nga Dios o kinabuhing dayon. Tinuod nga Dios o kinabuhing dayon. Mangita pa ba kaglain? Bisan usa lang ka bersikulo nga mga sulti niini kana enough na, kana insakto na pag-identify ni Ginoong Jesucristo nga Dios. Sobra sa usa duha tulo ka mga bersikulo ang gipakita dinhi sa pulong sa Ginoo nga siya gayod Dios mismo, 100% God. Ato pon nga naibawaan nga siya anak sa Dios, o kini nga pagkaanak sa Dios naibawaan kini sa mga Hudyo nga gidawat nila isip maoy pagpaila nga siya Dios mismo, kaya ang ilang gipaabot mao man ang anak sa Dios. Siya ilang gipaabot apan wala nila ilha si Ginoong Jesucristo nga mao anak sa Dios. Apan dinhi sa Mateo 26 klaro kaayo nga mao gani kini ang hinungdan ngano nga ilang ipapatay si Ginoong Jesucristo tungod kay siya nagatawag sa iyang kaugalingon nga anak sa Dios. Mateo 26 o 53 ngadto sa 65. Naghuna-huna ka ba nga ako dili karon makaampo ngadto sa akong amahan og siya karon dayon mohatag kanako sa kapin sa 12 ka panon nga mga anghel. Apan unsaon man sa mga kasulatan pagatuman nga sa ingon kini kinahanglan mahitabo. Sa mao nga takna miingon si Jesus ngadto sa mga panon, kamo ba mianhi ingon nga batok sa usa ka kawatan uban sa mga espada o mga bunal aron sa pagdakop kanako, o ako naglingkod adlaw-adlaw uban kaninyo nga nagatudlo sulod sa templo o kamo wala midakop kanako. Mao kini ang iyang gisulti ngadto sa mga tawo nga midakop kaniya. Og tan-awa dinhi sa 63. Apan si Jesus nagpakahilom og ang labaw nga pari mitubag og mingon ngadto kaniya, ako nagmando kanimo pinaagi sa buhi nga Dios nga ikaw musulti kanamo kung ikaw ba ang Kristo, ang anak sa Dios. So ang ilang gipangita kaniadto ang anak sa Dios, wala sila magapangita gayod nga Dios mismo ang amahan ana. Nakibalo sila sa ilang kasulatan, ang anak sa Dios ang moani sa kalibutan, ang ilang gusto nga maybawan kung si Jesus Kristo bagyod kining anak sa Dios. Og si Jesus nagaingon ngadto kaniya, ikaw ang miingon bisan pa ni ana ako magingon nga na kaninyo sa umaabot kamo makakita sa anak sa tao nga magalingkod sa tuong kamot sa gahom og magabot diha sa mga panganod sa langit. Unya ang labaw nga pari migisi sa iyang mga sapot nga nagaingon siya nakapamulong og pasipala. Kay iyang nasabtan nga si Ginoong Jesucristo nagaangkon nga siya anak sa Dios. Unsa pa ang dugang gikinahanglan nato nga mga saksi? Tan-awa karon kamo nakadungog sa iyang pasipala. Usa ka pagpasipala ang ilang pag-isip kang Ginoong Jesucristo sa pag-angkon niya nga siya anak sa Dios. Og tungod niini mao kinang ilang gigamit nga hinungdan nga siya gipalansang sa cross kaniadto og maoy hinungdan sa iyang kamatayon. Ang mga Hudyo, ang mga pare nakahibalo, si Jesus Kristo mao gyud ang anak sa Dios, apan tungod sa ilang garbo wala nila dawata siya og ila hinuong gipalansang sa cross.
Lucas 22. Ato sa makit-an dinhi ang samang paghisgot. Lucas 22:70. Ug atong makit-an dinhi og giunsa pagpakita nga si Ginoong Hesukristo mao gayud ang Dios. Unya mingon silang tanan, nan ikaw mao ba ang anak sa Dios? Ug siya miingon ngadto kanila, kamo nag-ingon nga ako mao. Ug sila miingon, unsa pa ang pagkinahanglan nato sa dugang nga saksi? Kay kita mismo nakadungog gikan sa iyang kaugalingon nga baba, ug tungod ni ini ilang gipalansang si Jesus Kristo didto sa cross. John 10:36 mao gihapon kini nga paghisgot apan dinhi giklaro nga siya mao ang nahiusa diha sa amahan. O John 10:36, magsulti ba kamo kaniya kinsa sa amahan gibalaan o gipadala sa kalibutan, ikaw nagapasipala tungod kay ako miingon ako mao ang anak sa Dios? Kung ako wala naghimo sa mga buhat sa akong amahan, ayaw ako tuuhi. Apan kung ako naghimo bisan nga kamo dili mo tuo kanako, tuuhi ang mga buhat aron kamo mahibalo ug motuo nga ang amahan aniya kanako ug ako anaa kaniya. Ug mao kini lang gikasukan. Dili sila makasabot sa panaghiusa sa amahan ug sa anak. Ug mao kana ang sayop sa mga kulto ug uban nga mga grupo karon kay dili nila ang kunon si Ginoong Hesukristo nga Dios mismo. Ug mao kanay kulang, walay kaluwasan ang mga katawhan nga wala mo tuo nga siya mao Dios, kay walay lain nga mangluluwas kundi ang Dios, ug siya ang manluluwas tungod kay siya anak sa Dios, ug siya miani sa kalibutan ang magsakripisyo para sa atong makasalanan, nganong dili nato siya ilhon nga Dios, gipadala siya sa amahan, ug siya mao ang muluwas kanato usa ka makaluluoy nga sitwasyon sa mga katawhan nga dili mo ila kaniya nga gipadala sa amahan. Walay kaluwasan ug walay langit nga pagapuy-an niadto mga tao nga wala magaila kang Ginoong Hesukristo nga siya Dios 100%, tao 100%. Ug ato sa mga namibaw-an dinhi nga siya giingon nga siya begotten Son of God, siya gipanganak nga anak sa Dios, dili siya binuhat, wala siya pagamugnaa, dili siya binuhat sa mga anghel o mga tao, siya diha na bisan wala pa ang tanan, kay siya mao ang nagbuhat sa tanan, siya nagmugna sa tanan, siya ang nagahimo sa tanan, mao kanang ato nga Dios nga si Ginoong Hesukristo. Atong makit-an ka na, atong naibaw-an na kaganina sa John 1:14, atong tan-awon din sa John 1:18, nga giklaro usab din ni Juan 1:18 nga nagpaila nga siya begotten Son of God, siya gipakataw nga anak sa Dios, gipanganak nga anak sa Dios, dili siya binuhat, dili siya minugna, kundi diha na siya kauban sa amahan sa sugod pa sa sinugdanan, o kini nga sinugdanan walay sinugdanan, dili ka na matugkad nato kay sila ang Dios eternal, siya eternal, amahan, anak ug Espiritu Santo. Ug mao kana ang giingon dinhi, walay tawo nga nakakita sa Dios sa bisan unsa nga panahon. Ang bugtong gipakatawo nga anak nga anaa sa sabakan sa amahan, siya ang mipahayag kaniya, naa sa sabakan sa amahan. Beloved of God, siya begotten of the Father, naa sa sabakan. Ug busa siya anaa na wala pa ang tanan, anaa na si Kristo. Dili nato mahimulag si Kristo, si Jesus Kristo sa iyang amahan, kay sila usara. Ug ang Espiritu usab anaa usara. Dili daghan ang Dios, usa lang ang Dios. Apan aduna kitay tulo ka persona nga amahan ug ang anak ug ang Espiritu Santo. Ug naunsa kini nga pagkahitabuha tungod kay siya Dios. Dili nato na matugka, dili nato na masukod, dili nato na ma-imagine sa atong mga gagmay nga mga utok ang Dios dako kaayo, dili nato maybaw-an ang kinatibuk-an niya. Ang ato lamang nga pagadawaton nga siya nahigugma kanato ug siya nagaandam og sa kalugar dito sa langit, ug kung kita salig ug motuo kang Ginoong Hesukristo nga mo'y nagaani para sa atong kaluwasan, mao kana ang gusto niya. Dili
kita kinahanglan nga makahibalo-tanan kaniya. Gikinahanglan nato nga kita makahibalo sa atong kaugalingong pagkamakasasala o ato nga ilhon nga kita walay mahimo sa pagsulod dito sa iyang gingharian. Mao ka nang importante. Dili kita magagarbuso, dili kita mga tao nga mga hinambog nga mas nakahibalo kita unsa o ma-explain nato pinaagi sa atong mga utok kung kinsang Dios. Dili ka na gikinahanglan, dili nato matugkad ang kinatibuk-an sa atong Dios kay siya usa ka Ginoo nga labaw sa tanan. Apan ato nga matugkad kung kinsa kita tungod kay kita makasasala o ginagkinahanglan kitag mangluluwas ug diha kang Kristo lamang kita makaangkon niini. Busa mga kahigalaan ato kana nga pagailhon, ato nga pagadawaton ug ato nga pagatuuhan kay walay lain nga makahatag kanato sa grasya sa kaluwasan si Ginoong Kristo lamang. Ug sa dili pa kita magpadayon ato una nga paminawon kining usa ka lawiton, don't stop praying. Ug mao kanang ato nga paghangyoon, pagaduulon o pagaadtuan nga Dios tungod kay siya naa sa kanunay magapaminaw kanato. Don't stop praying. Ayaw pag-undang sa pag-ampo, ana ay grasya ug kaluoy sa Dios. Don't stop praying. Don't stop praying, the Lord is nigh. Don't stop praying, He'll hear your cry. God has promised that He is true. Don't stop praying, He'll answer you. Don't stop praying when you are trying. Don't stop praying, stand in His might. Christ has suffered, He understands. Don't stop praying, He holds your hand. Keep on praying, trust and obey. Keep on praying till light of day. God has promised that He is true. Don't stop praying, He'll answer you. Ang pulong sa Dios ato nga pagapaminaw na usab kining dugang pa nga mga proof, mga ebidensya sa pagpakita nga si Ginoong Kristo mao gayod ang Dios 100% og siya nagapakita dinhi sa iyang pagka-Dios, sa iyang pagsulti, ako mao ako. Ug mao kana ang gisulti ni ngadto kang Moses sa pagnahon nga nagpakita ang Dios kaniya. Sa diyang miingon ang Dios ngadto kang Moses nga siya magaluwas sa iyang mga katawan, iyang pagdalhon pagawas gikan sa Ehipto ngadto sa yuta ang gisaad niya, nangutana siya sa Dios at tingog nga iyang nadunggan, kinsa ka man, unsaon man ako pagsulti kanila nga ikaw nagasugo kanako, unsaon pa nako pagistorya kanila sa imong ngalan. O miunsa o misulti ang Dios diya kaniya, ako mao ako. Ako mao ako kaniadto, ako mao ako karon, ako mao ako hangtod sa kangturan. Walay kalainan. The same yesterday, today, and forever. Mao ka na nga ato nga Dios. Walay kalainan, walay kausaban kay sa Dios nga eternal. O karon gipakita kana ni Ginoong Kristo dinhi sa Juan, diin iya nga gitudlo nga siya Dios gayod og walay lain og siyam ako mao ako nga iyang ginatudlo sama kaniadto sa panahon ni Moses. Ug atong pagatan-awon dinhi ang iya nga mga I am statement. Kining I am dinhi sa original nga nga lengguwahe nagasulti kung ato na i-translate nga direct, literal nga translation, mayon dili lang kana ako mao kundi ako mao ako. Una dinhi mao kining iyang gingon, ako mao ako ang tinapay sa kinabuhi. I am the bread of life. John 6:35 og miingon sa si Ginoong Kristo dinhi sa iyang gisulti og si Jesus miingon ngadto kanila, ako mao ang tinapay sa kinabuhi. Siya nagaari kanako dili nagayod magagutomon og siya nga nagatuo kanako dili nagayod pagauhawon. Siya nga ari kanako dili gayod pagagutomon. Kung kita modul mo dawat kaniya,
Dili kita gutomon nga pisikal, apan kana nga pagkagutom mao gayod ang pagginahanglan nato sa usa ka Dios nga muluwas kanato, muhatag kanato kalinaw og siya lamang si Ginoong Hesukristo. Adunay hawang sa inyo nga kinabuhi. Adunay hawang sa akong singkasing kung walay Dios nga nagapuyo niini. Anang kauhaw, anang kagutom, anang pagpangita unsaon man kini nako pagpuno. Ug mao ka nang gipangita sa daghang mga katawhan karon. Abi nila og kwartang ikapuno niini, abi nila pagkaon ng ikabutang niini, ang uban usab abi nila droga, abi nila ilang mga bisyo, abi nila og mga alkohol, mga ilimnon, abi nila kalipay, paghudyaka, abi nila bisag unsa na lang di sa kalibutan ng ibun-o nila bisan mga butang mga ilang makumkum, ang mga gold, ang mga silver, ang mga platinum, unsa pa ng mga titanium, unsa pa ng klase sa mga metallic diha nga mga butang, mao ilang gipangita kay abi nila mao kana ang makahatag kanilag kalipay, kalinaw, satisfaction sa ilang kinabuhi. Panwalay laing makapuno niya na si Ginoong Hesukristo lamang, o si kinsa nga naay Kristo sa ilang kinabuhi naka-eksperyensya ni ini nga kinabuhi nga naa pagkapuno o ana ang pagkabusog o wala na pagkauhaw pa tungod kay ang kinabuhi nga walay katapusan ana kaniya og siya magakinabuhi hangtod sa kahangturan. Aduna pay lain dinhi og siya maong kahayag dinhi nga kalibutan. John 9:5, Juan 9:5 Mingon si Ginoong Hesukristo mismo, samtang aniya ako sa kalibutan, ako mao ang kahayag sa kalibutan. Kahayag sa kalibutan. Ana kita karon sa usa ka mangitngit nga kalibutan. Ana kita karon sa usa ka dulom nga kalibutan, magubot nga kalibutan, kalibutan nga wa nato makita nga kahayag, walay paglaom, walay ugma tungod sa kagubot niini. Gubat dinhi, gubat didto, kasamok didto, bisyo dinhi, mga panagbingkil didto, daghan kayong kagubot, walay kalinaw kini nga kalibutan, walay kalipay, walay suga, walay makahatag og butang nga makahatag sa kahayag ni ini nga kalibutan, og si Kristo lamang ang makamao muhatag ni ini nga kahayag. Siya lamang ang makaabri sa atong mga matang makakita sa paglaom. Siya lamang makahatag kanato og paglaom nga makaadto uban kaniya sa iyang gingharian. Walay laing makahatag kanato sa paglaom nga makalipay gayud sa atong singkasing kun dili si Jesus Kristo lamang. Busa siya maong kahayag sa kalibutan. Ug kita usab nga nakadawat kaniya nahimong kahayag. Nahimo nga mga kahayag ngadto sa uban, tungod kay kita ang magatultol sa uban nga napa sa kangitngit, napa sa pagkabuta, napa sa pagkawala makakita, napa sa pagkaignorante kung unsaon ang pagkinabuhi nga na si Kristo sa ilang kinabuhi. Wala nila ilha siya nga ilang mangluluwas, sila nagapabilin sa ilang bisyo, sila nagapabilin sa ilang pagsimba sa mga Diyos, sila nagapabilin sa paghimo sa ilang maayo nga binuhatan, abi nila mao kanang pamaagi ngadto sa kaluwasan. Apan dili ka na mao ang dalan, dili ka na mao makahatag kanila ang bugtong kahayag nini nga kalibutan nga magahatag kanato sa kamatuoran o magtudlo kanato ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan, mao lamang ang atong Dios nga si Ginoong Hesus Kristo. O ikatulo dinhi, I am the door of the sheep. Naa dinhi giklaro niya, gisulti niya sa Juan 10 o 7, ana dinhi Juan 10:7, ingon siya dinhi, unya mingon si Jesus ngadto kanila pag-usab, sa pagkatinuod ako nag-ingon nga na kaninyo, ako mao ang pultahan sa mga karnero. Verse 9, ako mao ang pultahan, pinaagi kanako kun si bisan kinsa nga tawo mosulod, siya mo maluwas og mosulod og mogawas og makakaplag og masibsib. Siya mao ang pultahan. Walay lain natong masudlan, walay lain nato nga maagian, walay lain nato nga maoy makaabri kanato hangtod didto sa gingharian. Siya lamang ang ato nga dalan. Ug mao ka ng pagpakita ni Ginoong Hesukristo. Ang pultahan diha na kita mosulod, dili kita pwede
pwede mo agi sa bintana, dili kita pwede mangguba diha sa kilid, kun dili diha sa pultahan. Ug ang bugto nga pultahan nga atong pagasuldan didto sa gingharian sa Dios mao lamang si Ginoong Hesukristo. Walay lain nga pultahan nga atong pagasudlan, walay lain nga pultahan nga atong pag-aabrihan, walay lain nga pultahan nga atong pag-aagian, si Hesus Kristo lamang. Dili pwede ang pultahan sa uban nga mga relihiyon. Dili pwede ang pultahan sa lain nga mga simbahan. Walay pultahan sa matag denominasyon. Usa lamang ang pultahan kana si Ginoong Hesukristo. Dili pinaagi sa grupo sa katao uban nga simbahan o unsa nga mga kulto. Usa lamang ang pultahan si Ginoong Hesukristo. O makaangkon kita ni ining atong pagsulod o ato nga abri ni ini nga pultahan o kita sigurado gayud nga makasulod ni ini kung kita anaay Kristo sa atong kinabuhi, nagaangkon kita sa atong pagkamakasala o gidawat nato nga siya mga atong mangluluwas o Ginoo o diha nga pamaagi kita makaabri sa mga pultahan, kita iyang pag-aabrihan o kita pa iyang pagapasudlon ngadto sa iya nga gingharian. ug mao kana ang saad sa ato nga Dios tungod kay siya mingon, ako mao ang pultahan. Ug kung ikaw karnero, nahimo nga usa karnero tungod kay ikaw nagaila na kang Ginoong Hesukristo, imong mangluluwas, imo nga Ginoo, siya mag-aabri gayud kanimo, ikaw magasulod didto tungod kay ikaw usa sa iya nga mga karnero, siya mao ang pultahan sa mga karnero. Ikaw ba't dinhi siya ang maayong magbalantay sa mga karnero? Juan 10:11, mingon dinhi sa Ginoong Hesus Kristo. Yang giklaro dinhi sa 11, ako mao ang maayong magbalantay. Ang maayong magbalantay nagahatag sa iyang kinabuhi alang sa mga karnero. Ang usa ka magbalantay sa karnero nagaatiman kanunay sa iyang karnero. Og naapo dinhi sa Juan 10:14, ako mao ang maayong magbalantay og nakaila sa akong mga karnero og nailhan sa mga akua. Kini nga magbalantay sa karnero nakahibalo unsa ang panginahanglanon sa iyang mga karnero. Siya ang nagaandam sa ilang adalan, siya ang nagaandam asa sila mapasto, siya nagaandam kung asa sila manginom og tubig, siya nagaandam kung asa sila mopasilong kung adunay ulan o init, siya nagaandam kung asa sila matulog ini kagabi. Siya mao ang Dios nga nagaatiman kanato. Mao nga siya gayud ang giila nato nga great shepherd. Siya ang ato nga magbalantay ug siya mao ang atong sundon ug walay lain nga pangitaon kundi ang iyang tingog lamang nga nagatultol kanato, magatultol kanato, magahatag kanato sa sinyas kung asa kita mo padulong. Siya lamang ang ato nga magbalantay. O kung si Kristo ang imong magbalantay higala, walay problema nga imong matagbuan nga dili masulbad, walay mga kasakit nga dili mahupay, walay mga kapitos nga dili ma-provide ang tungod kay anaa kitay magbalantay. Yes, aduna gyapoy kagubot og kalisod sa kinabuhi kay anaa kita sa usa ka kalibutan nga gidominahan sa kaaway nga mo'y nagusto nga kita mag-suffer, kita mag-angkon og kasakitan. Apan ang Dios nga mo'y magbalantay kanato, matiman kanato, mutabang kanato, magahatag kanato dugang kalig-on aron kita mopadayon kay kini nga kalibutan mahanaw og ang atong pagapuy-an unya walay katapusan og makalimtan na nato ang tanan nga magiagian nato ning kalibutana kay wala kini bili kumparar sa walay katapusan nga eternal nga kinabuhi uban sa atong Dios. Unsaon man nato paghinumdom sa usa ka gatos ka tuig nga kalisdanan nga naay walay katapusan nga atong pag-adtuan, dili na nato ka mahinumduman kung unsa ganing magiagian nato ning kalibutana kung kita anaan na diha kang Kristo. Siya mao ang atong magbalantay sa ato nga kita nga mga karnero. Busa ato siyang pagasundon, ato siyang pagatumanon, ato siyang pagapangitaon, ato siyang paminaon ug ato siyang pagatagaan sa pagsimba ug paghimaya tungod kay siya Dios nga mao'y magbalantay kanato nga iyang mga kanakan. Ato siyang pasalamatan, pagadaygon, pagahimayaon sa atong kinabuhi tungod kay tinuod siya gayod mao ang Dios nga labaw nga makagagahom, ang atong manluluwas nga si Ginoong Hesus Kristo. Busa karon sa ato nga pagpadayon ato una nga pagatagaan o usa ka panahon kining pagpaminaw sa usa na usab kalawiton, thine is the glory. Usa ka pagpaghimaya sa ato nga Dios, sa ato nga mangluluwas nga si Ginoong Hesukristo, thine is the glory.
ang pulong sa Dios og sa ato nga katapusang bahin ni ining atong tulumanon karon, ato nga pagatan-awon pagpadayon kining atong pagtan-aw sa iyang pagka-Dios o dili lamang sa mga pulong nga nagahisgot nga siya Dios, bisan sa iyang nga deklarasyon nga siya mao gayod ang Dios nga nakigsulti kang Moses didto sa panahon sa Old Testament, ako mao ako. I am that I am. Ato nang nahisgutan kaganina nga siya maong tinapay sa kinabuhi, nga siya lamang ang makahatag kanatong kabusganan o makahatag kanatong satisfaction sa atong kinabuhi, tungod kay siya mao magatagbaw kanato sa tanan atong mga panginahanglanon. O ganaw sa mga atong pagkahibalo nga siya mao ang kahayag sa kalibutan, kay wala na lain pa atong maadtuan, wala na atong masundan, wala na atong mapuy-an, wala na atong matagaan sa atong pagsunod sa atong kinabuhi, kundi ang kahayag diha lamang kang Ginoong Hesukristo. O wala po lain nga pultahan nga atong pagasudlan aron kita magasulod dito sa iyang gingharian, siya lamang mao ang pultahan sa mga karnero. Siya usab ang maayong magbalantay nga nagahatag kanato maayo nga lugar o naga-provide sa tanan natong panginahanglanon, kay siya Dios nga mao ang atong magbalantay, ang magbalantay sa mga karnero. Apan nato pun makit-an dinhi nga ipadayon niya pagsulti nga siya mao ang pagkabanhaw o mao ang kinabuhi. John 11:25 og diha gisulti niya, giklaro ni Ginoong Hesukristo nga si Jesus mingon ngadto kaniya, ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Siya nga nagatuo kanako bisan siya patay pa, apan siya mabuhi, og si bisan kinsa nga nagakinabuhi og nagatuo kanako dili gayud mamatay, nagtuo ba ikaw niini? Siya mao ang kinabuhi, siya mao ang pagkabanhaw. Kita tanan nga mga nagatuo nagasalig kang Ginoong Hesukristo adunay pagkabanhaw. Kita nga mga nagahatag ka sa atong kinabuhi sa pag-ila kaniya, nagahinulsol sa atong mga kasalanan og nagaila kang Ginoong Hesukristo nga mo'y atong mangluluwas. Siya mo hatag kanato sa kinabuhi nga walay katapusan, kita iyang pagabanhawon. Kanus aman kana kung kita mamatay sa wala pa ang rapture, kita iyang pagabanhawon gikan sa atong kamatayon, sa atong nga mga lawas nga mabilin din sa kalibutan, ang atong nga espiritu nga mauban na unya sa sa presensya sa Ginoo, kita pagahiusahon niya. Dunay pagkabanhaw sa mga patay. Apan kung kita buhi pa samtang si Ginoong Hesukristo mo balik din sa rapture, siya magahatag kanato bag-o glorified body, magabanhaw kanato, magahatag kanato bag-o nga kinabuhi, resurrected life, ug mao kanang ato nga paglaom uban kaniya. Higala, aduna ba ikay paglaom niini? Aduna ba ikay paglaom nga sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo? Aduna gyud ikay kinabuhi nga walay katapusan? Dili ba ikaw magakahadlo kay ikaw pagaisugba dito sa kalayo sa impyerno tungod kay wala ikay pagkapasayloanan sa imong mga sala, tungod kay wala ikaw magaila kang Ginoong Hesukristo, isip imong personal nga mangluluwas o Ginoo. Higala karon ang panahon nga ikaw basol sa imong makasalanan, magahinulsol sa imong makasalanan, magadungol kang Ginoong Hesukristo, magapangayog pasaylo o pinaagi lamang sa imong pagtuog pag-ila kaniya, ikaw mapasaylo higala. Walay simbahan, walay denominasyon, walay lain nga relihiyon nga makaluwas kanimo. Si Ginoong Hesukristo lamang amoy naghatag sa iyang kaugalingon para sa atong kaluwasan. Siya mao ang pagkabanhaw ang kinabuhi. Walay lain nga makahatag kanato niini kundi ang Kristo nga naa sa Biblia, si Kristo nga mao'y naghatag kanato sa kinabuhi nga walay katapusan kung kita tinuod mo, salig mo dawat kaniya. O ganiya usab dinhi gisulti niya sa John 14:6 ug giklaro niya dinhi si Jesus nagaingon ngadto kaniya, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay tawo nga nagaadto sa amahan apan pinaagi kanako. Og mingon siya, kung kamo nakaila kanako, kamo gayud makaila usab sa akong amahan, og sukad niining taknaa kamo makaila kaniya og nakita na kaniya. Siya mao ang dalan, siya mao ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay lain natong maagian padulong sa amahan. Walay lain nato nga dalan pagasundon padulong sa amahan. Dili kini usa ka tan-aw sa usa ka bukid nga bisan asa kaagi dito sa norte dinhi sa este din dito sa kasadpan, usara imong padulngan dito sa ibabaw. Dili ka na mao ang dalan padulong sa amahan. Ang dalan padulong sa amahan usar lamang ka dalan, o kana nga dalan pinaagi lamang kang Ginoong Hesukristo. Kung wala ikay Kristo sa imong kinabuhi, wala kay maabtan higala. Dili ikaw makaabot didto sa gingharian sa Dios. Kung ikaw nagasalig sa usa ka relihiyon, ikaw nagasalig sa usa ka denominasyon, ikaw nagsalig sa usa ka simbahan nga mo lamang
lamang mudala kanimo ngadto sa gingharian, dili kana kamatuoran. Ang bugtong lamang makaatag kanato sa dalan mao si Kristo nga naa gisulti din sa pulong sa Ginoo, ug siya nagaingon ako maong dalan. O ikaw makatuod ni ana nga dalan kung tinuod ikaw nagahinulsol sa imong kasalanan ug giilan nimo siya nga siya mao ang Dios mismo, 100% nga Ginoo, 100% nga tao. Siya gipadala sa Amahan o pinagi lamang sa iyang gibuhat kita makaangkon sa kaluwasan. Walay lain dili makahimo kita og mga maayong binuhatan para kita makaangkon sa kaluwasan. Walay pamaagi nga kita makahatag og dagkong mga kwarta donasyon para kita makaangkon og kaluwasan. Walay mga maayo nga mga pamaagi nga sakripisyo nga mao'y atong mahimo para kita makaangkon ni anang kinabuhi nga walay katapusan. Diha lamang sa pag-ila nga kita makasasala og pagdawat kang Ginoong Jesucristo nga ato'y mangluluwas og ato nga Ginoo. Og ang katapusan nga iyang giingon dinhi naa sa John 15:1 og verse 5. Og giingon niya dinhi sa John 15, ako mao ang tinuod nga paras ug ang akong Amahan mao ang mag-uuma. Og naa dinhi sa verse 5 mingon siya, ako mao ang paras kamo mao mga sanga, siya nga magpabilin dinhi kanako ug ako diha kaniya, mao ang nagapamunga og daghang bunga, kay kun wala ako kamo walay mahimo. Ug diha lamang kita kang Kristo makaangkon ni ana nga kinabuhi. Din kita magapamunga, din ang uban magatuo, din ang atong mga kahigalaan makaila kang Kristo, din ang uban nga mga kaubanan nato di sa atong opisina, sa atong eskwelahan makaila kang Kristo, ang atong mga pamilya, ang atong mga anak, ang atong mga kauban sa balay, ang atong mga minahal sa kinabuhi makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan kung kita anaa ni Kristo. O higala, dili ba ikaw malipay nga dili lang ikaw makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan, ikaw usab makahatag nining maayong balita ngadto sa uban kung tinuod ikaw nga adunay Kristo. Kay dili ikaw makahatag sa maayong nga balita kung wala ikaw makaangkon niini. Ikaw mahimong sanga nga magapamunga, ikaw nga mahimong sanga nga mahimong panalangin sa uban, ikaw mahimong sanga nga pagatan-awon sa uban nga pagsundon sa uban tungod kung ikaw nagasunod kang Ginoong Jesucristo. O higala, o ikaw usab Kristohanon, nagapasalamat kita sa atong nga Dios sa iyang gibuhat sa atong nga kinabuhi. Magapasalamat kita tungod kay siya Dios nga mo nagahigugma kanato. Magapasalamat kita nga siya mihatag sa iyang kaugalingon aron kita mapasaylo. Mga higala, daghan pa nato nga makuha dinhi nga mga verses sa Biblia nga atong mahatag aron mapaila nga si Ginoong Jesucristo mao gayud ang Dios. Ato kini pagasundon atong ihatag kaninyo sa sunod nato nga himo ni ining atong tulumanon ang dugang pa nga mga pagtulunan. Dili na tumahuman karon, daghan kaayo o gani sa tibuok nato nga kinabuhi kung kita magahisgot bahin sa pagka-Kristo, pagka-Dios ni Ginoong Jesucristo, dili kini nato mahuman. Ato kini pagkatanaon sa sunod nato nga pagtuon sa pulong sa Ginoo, kita magapadayon hinaot nga magauban kamo kanamo, magapaminaw ni ining atong tulumanon ang pulong sa Dios. O sa ato nga pagtakop, kita magaampo, magahangyo sa Ginoo nga siya magapanalangin kanato. Magaampo kita. Amahan namo nga langitnon, salamat ni ining kahaponon nga imo kaming gitagaan ni ining kahigayunan diin kami makahisgot bahin kang Ginoong Jesucristo. Nagapasalamat kami nga daghan sa imong nga pulong naga-reveal gayud nagapakita nagapadayag nga siya mao gayud ang Dios o ginaot ngang tanan mo tuo gayud nga siya Dios. Daghan ang mga kulto ug mga simbahan karon sa palibot nga wala na mo ilang nga siya Dios. Gila lamang siya nga tao, gila lamang siya nga usa ka maayo nga magtutudlo, maayo nga modelo, usa ka tao nga nagahimog mga milagro apan dili siya Dios mismo. O Ginoo, nagapangay kami pasaylo ni ining mga higayon nga kami usa ay mailad, mawala o magasunod sa mga pagtulunan nga hiwi o dili insakto o dili tinuod. Nagaampo kami nga ikaw ang balang espiritu mo'y mag-aabri sa among kasing-kasing nga magasunod gayud sa kamatuoran nga nagaila kang Ginoong Jesucristo, 100% God, 100% man. Salamat Ginoo sa mga pagtulunan nga imong gihatag karong hapon. Amo gibalik kanimo ang dungog ug himaya o gipasidunggan ikaw namo tungod lamang pinaagi sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo, amo nga mangluluwas o amo nga Ginoo. Amen. Daghang salamat o hinaot nga magpadayon kamo sa pagpaminaw ni atong tulumanon ang pulong sa Dios. Pulong sa Diyos. Mingon si Jesucristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini.
ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong ug nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, ug dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kahaponon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo, magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy o grasya, diha lamang kang Hesukristo nga atong manuluwas o Ginoo. Amen. Kapitunan ang pulong sa Diyos.